Diara po ha. Kasi kapag ginatagna. Check up. Kuha lagi ka adyo braot na. Nabubuta na kasi bako. Nakakitag ang kaanyag. Kaya Limel. Teka na nga. Asa garapit. Asa garapit kanya. Oo, God. Napuwa lagi. Hindi makahapdos. Hi guys! Madang adlaw na karan. Ako na po ni si Reverse. Nadaghang may lab. Dalo ilang manamuwag bata. Ano yun? Oo, guys. Mukha doon ang lirat. Manguli lang karon sa kuan guys, alis siya. Ihatag ng kuan sa Eric og ni Mama Julie. Bagod na yung mga mga tusaw di. Baga bitog tang bagang kay namin na dugang katong sinina. Uy, damay daw kawata na ba ng usog? Ay sa bago rin ang duha ka bagtog dali. Mahirap ng manganak ng madami. Daming bitbiton. Pag nag-away tayo, mga nakagnaghantero, away mo ni Buholter na. Mag-listen sa kagbiyahe. Kapan-kapanan man. Alam kasi po na magazud. Anak, hawin na. Pili na naman ka, dali. Mama Julie. Dapat siya na ka? Hindi ikaw may kuwanday, konduktor. Ikaw konduktor. A few moments later. Hi guys! Dara sa kusbay. Gimi ako ni Munay. Ay, dugay ko na mo. Sa kasimana. Sa kasimana no. Nay, nagharap sa ko gibawal nay. Di na ko panganda ng karni. Karang mga tambok. Di pa nang sinunuban. Nasa kay ba? Nga nagtampo kami lang. Uy. Mas lagi ko kolesterol. Uric acid. Nipait ko og saging. Manay mo kanon. Saging kay pwede mo ko na ni. Kadto ko nung saging nga sa baa. Halami ko no pudto. Hindi ko magkukakita sa merkado. Dapat na eh. Nakakaadyo nga ko ano. Ay, dapat ato. Karang piras. Nagkuha. Mga tambok kikoy. Kanang buo na, ara ko ning tamisa. Takuha ni, kang kagawad. Niribuyo ni nga tindahan, nagipalit. Ara ko ning tamisa na, taggrama sa nag-apple. Hindi ka na lang akong bungon sa... Ikaw diya, ikaw kang kagbutas. Karang buo ko, di ba ko na buongon? Akala tami siguro ni. Baga, panit. Di. Hindi kuhan dahil gas. Gani, hagi ka namin sa tagbilaran, dito sa Miss Ubay. Dito ko nung kapalit og tambaw sa Mercury sa Ubay. Nakapalit ng gazag ko, dito ko mag-u. Kaya hadag lagi makapalit, kaya sa kirig simba ko. Nana, kapalit ako. Kung ano pag kabuok, karang ay 120 rapad kabuok. Balig ko ano na siya. 2 ka buwan. Oh, 2 ka buwan. Ilawa ng buong unog lamay ba? Kamusta ang panura? Dani na eh. Okay naman. Tawa pong halian naghapon. Hindi na masali na mo tingol. Oo. Hindi mo ako lagis nanay. Tingol. Dito masiguro ka. Tawag na nun. Hindi akal. Mingo lagis nanay direk si Zara. Si Lara. Mingo de sila nanay direk si Lara. Huwag may tikaw-tikaw. Bintaha dari mga apo. Si kin po dito sila. May kagahapong gibili, wang po mo rin. Si Zintan dahil nay. Dahil mo dyan, tanong mo dyan na maglakaw. Mo dahil po mga tikaw-tikaw. Mabay, paglakaw po parang. Kailangan ko ng tamis ba? Kaya nagbuongon. Ano mo? May labo? Dako man di ay, ko. Kung dako man di sunod. Gamay na. Nipis na maripanit. Pili mo nay, pili mo nay. Masara. Nagusog ko nga ito, baka nagkampangan. Tinggal kape. Uy. Lawag tamis ba? Be? Pangas sa din yan. Hindi ka mas laman sa gamay. Tamis din lang. Handa, nilipay dahil ko kay nakapalit ako sa maintenance. Hindi na ako ma-problema. Kay kuha lagi, gwa pa daris ubay at dumanto ko si buong padung. Madugunin kay das ubay. Pero katagaan pa ko 120 ra ka buok. Nay. Natuka? Wak mo to.
Wala pa ko makunangin talaga sa habong tiriya. Karena atong payat nga kuno nawa lagi isa. Lagi dah, makanya terus 5 wheels kalibunan tir, na dito na nabilin. Diba? Atong malabis kan kita les du. Kan kita les dudu sa kuan. Pag lagi abangan dudu din ni na. Kita nes. Patang nilingin-lingin. Ang ali. Ha, kita ni sa. Nga sa kwarto nga. Aling nga Naman naghabang ati ali duha, katong giwa man na nagkambing, man nagi uli, kaya gihabo na to. Atong payat lagi ato na ali o mi. Di. Natus katong naipuwa lagi. Maron. Maron tir, basta kita ni 5 wheels kalibunan ninyo gihapin, ano mauli kaya na. Siguro jud kay lingaw na kay kurang isa gimihong yan na. Tawa ko tapos palis do. Dito sila. Ato ka alas pato kan sila uli ni sa panibog di mo idagan mo kuno sa ali. Gimingaw na. Kung palit. Kaya naghanggi ingin nanay nga. Ang regalo ni Za. Ya. Saran. Nana kay kuha Nay, nay. kung ano lang imong gusto Nay, nana kay kaprindan nay sa Palawan. Laluhan ko nimo. Nay, adto na nay, suot-suot na yung suot. Hubo adang. Ya. Kuha ni sa guys kanang nay 18K. 18K Saudi Gold. Nay, dyan po din mong iprinda. Ala lami lagi siya. Nagasang ko ang pinat. Hala, nay, mother daughter, malas aho, nay! Ito man hag mother, namin ninong ni mong daughter. Style ba, tir? Ha? Na 18K na si Sanay. Ato ba ito ipalabli nay? Ano ang regalo nga na sa Mother's Day? Kaya kagipit ka, nay. Huwag gagi mong pustisog magibang, iprinda na. Ano si mong pustisog? Di na mo labat day. Kaya pa ito, utang. Namilan po siya. Hala lami nun. Hala, hindi ba? Hala, nay! Ano may talaga mo yung bagdata? Mother daughter, man sinis aho, nay! Mother daughter, sinis aho, nay. May nas daughter, nagkawin na mother. Siyaw. Lagi. Ang mga mga yan eh. Mahal din na isa. Kanapin Pwede lang nimo rin i-print ni nimo na og kanang isip na nawa magkagipitan na imong kuan lang ibang yung gustiso. Uwan na kay kwarta. Kaya kung gusto ka magpariban. Nasag, ala, diba din nagkapsangin na yan. Dapat di mo nga, lunggubon lang ako na. Wala na kay gold na. Nay, Ay, salamat ni Tiri. Regaluhan ko rin dyan. Naralahat. Kasing-kasing. Kasing-kasing din ni mo, Tiri. Maghatag na hak. Kasing-kasing. Paghala lami yung malis sa nay. Kasing sa pagmahal. Mater, kahit ako sa... Hala. wala. May ganas na nay, muhila ko slipper. Kahit ako sa kalipay, Tiri, siya mo regalo. Sanay. Na. Kahit ako sa kalipay, kaya din ako kudintas. Anang imong arios na, maprinda man na nay. Sabi, sino po mga pad eh. Brenda ni. Bao dia Brenda ni. So, wag ipa-prester, kuan mo na, di mo man na yung umulagi na daw. Dubar ni Kajo. Daga pas mo nikaw, nganak ni Dandan. Ay, Kung kay kwarta na, pwede man na imong ipangutanas. Sus, tiya baga jud. Si Buwana, may nga pilay dawat na Regalo ni. dahil nay, ni pamina sa nay, pamina sa nay. Kanan ay, adyo ba sa nay palab ni nay? Isang bulan mulan ni. Ang galing mong laro-laro ka na diskuhan sa gabi eh. Inuwang na. Kaya narapay disko rin to. Diskuhan. Gigarahan ka nay? Oo, ganahan ka doon ah. Salamat ka doon, Til. Kana dyan na kay ko, dyan na pang mayaman. Pakpakan! Ano na ko ang may sing-sing? Arius, sabad na, arius sana nga itong imong ilong na eh. Ja. Tiya baga jud. Bahala. May mga arius-arius sa ilong. Bahala sila ra. Diyan ko baga. Eh, magwapa, magkakaila kung napi imong ahong na. Kapadaras pikas ang mapalang. Sa kanila rin. Nagano sa gulong ilong nanay, basta kay buhat flor. Ano ka po kami? Arius. Sa ko tir, dami mo kay blue. Ano di magasgas? Di mo kanini mo kinawat. Ha? Di mo kanini mo kinawat. Pasige mo suot na ni kinawat ah. Uy, ganang ko anay, ganang hinaguanay ha. Aw, Mga ang pinatong. kinawat. Sunod address na po. Karang dako. Sa pinlaw. Kanang arius ka kanang arius nga tama deres abaga. Jesus. Kanang Puro nagagdon yan ay. Diyan na pa ilong pariusan. kanang Pilang ni ko mo na ganay. Saraman. Kuwang pagtulo. Jesus mercy. Punon pagtulo ka Hindi arius. na ko masara dyan ka Arius. Diyan manis ko. Saka dia, manis ko mo padang pas ko na. Hindi man ko Tut tut tut. bago na yung sadyaw. So, wali pa na ka, doktor? Doktor. Doktor. Oo. Ano po, magdang mata na. Oo, guys. Kaya lagi mag sipunon. Nangabuhan ni Kadyo. Ha? Piskat. Ano? Hindi na mawaog ma. Dahil dito ka sa doktor. Di man hapdas. Adi man guwan. Di lagi. Di masilbi. Balibo siguro na. Di pa. Balibo. Di. Piskat na. Balibo na. Ini piskat na. Gimutak-mutak ka wa. Oo man.
Nahimuta na daan. Oy. Wa lagi Ano daan ko nung ni. lahat ako no? Daan ni pasanga. Pag batay rin mo, mas lang. Ang ilong man. Ani mo ani. Ano na? Kasi kapag ginatag na. Check up. Huwag kay kaadjong braot na. Nabubutaw na sa bukod. Nakakitag ang kaanyag. Kaya ni Mel. Teka nga asa gadapit. Asa dapit anyag. Oo, God. Unsa guys, abot na sa lahat ng solidaris bay. Dahar niadto de kuno to ganiya si Akuan. Ate Martis Tambis. Nangita ko nung nilimwil sumabong. Anzare isang gihatag nga kuan, carrot cake. Giladan ko rin kaya ko mga katilaw kuno ko sa isang carrot cake. Salawi yun. Ano to ba? Asang patilawon. Ano to ba sa ko? Sa kuan. Nami ba? Salamat din sa naghatag dari si Ate Martis Tambis kay gahinan pa jud ko nila Ate Julie dari. Ni halagi wa may nagabot sa Maribuho kay ni sadyo mamiglarga kay manyita ri kog tambaw lagi. Mao may nagabot. Ja gipadaan la man dari. Tulo man ni kahiwa jang gihatag ni barang hilin rum katilapas man ang hilin. Tilaw sa kurokote. Nino? Lamig desi da. Lamig. Magaan ko karang nay. Pipino nga wanay panit-panit. Lamig. Kana balija pun. Na, ugasan balija. Yung palisa mo di tambo ni palisa siri sa kuan. Sanay-sanay. Yung palisa ka din mo di tambo ni sa kuan kalau mo kilawon ka lang nga taas kolesterol. Budi na di punitan yan na dai. Balija pun, ugasan. Ha? Oh, ni mo? Tenang ni. Nang pa ining kiban? Ano ba? Atong ining kiban ha? Tara na. Ya, nay rabe. Baik, tilaw ko. Pabaang. Wala na sa makalim. Namulang mata. Di basi ko ani katugon na ang katug na matapad. Iskat na. Majikat lagi na. Kailangan bubog. Wala, hari nga sa asa. Wala na. Balik. Kana balija kilawa. Balija lagi kilawa. May panit-panit. Tak. Dengan kan ni. Anong gihiwa ako ang tapong ngay. May kabangan nga kitanan dito. Kinakatan sa uod nga may ang gihiwa. Loro mo nga. May panit-panit. Hindi ko karabusugan na lang sana magtuon. Zero ko ka. Tahu. Ko balik. Kami kilaw na. Magkilaw ko mo na ah. Ha, sak. Ugma kilaw pares ini. Sagol. Dah, dah. Apa yang ko am? Likog. Ya good. Murang mo katugon sa di makatug mo nang puwa. Nga dai. Tadi kat Manyang. Nahorda ka sa kaingan niya. kani na pud balida. Ugma na pud balida na pud. Na. Ina ba ugma balida na Ano pud. ang buwan po niya? Pino. Kani balida na pud ugma. Ko ba eh? Oh, bida sakto pa eh. Jamor to guys. Ugma na pod. Bye-bye.